gikan na kay BDB Travel unsa imong maistorya gikan niya. Salamat sa gihatag nga pinaskuhan sa ko anak nga si Sophia nga naghatag si BDB. Hatag na gikan kay BDB Travel unsa imong maistorya gikan niya. Daghang salamat. Itagaan ni Gracia. Pinaskuhan. Sa DVD Travel. DVD Travel. Hatag na gikan kay BDB Travel. Unsa imong maestriya gikan niya. Salamat kay gitagaan mi nimo og pinaskuhan. Gikan na kay BDB Travel unsa imong maisulti gikan niya. Magpasalamat ko nga nakadawat ko 1,000 nga pinaskuhan sa DVD Free Travel. Hatag na gikan kay BDB Travel unsa imong message gikan niya. Thank you. Gikan na kay BDB Travel unsa imong maestriya gikan niya. Salamat sa pinaskuhan BDB Travel. Hinatag ni gikan kay BDB Travel unsa imong message para niya. Salamat sa kwarta nga gihatag sa BDB Travel. Gikan na kay BDB Travel unsa imong maestriya gikan niya. Salamat sa 500 pesos nga pinaskuhan BDB Travel.